kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 4, giuluhan og pag-amping sa kasing-kasing. Ang atong teksto makita sa Proverbio 4:23. Ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pangsingkamot, kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Mga kapaglaom, nganog daghan man kaayo ang nangapakya sa ilang espirituhanon nga kinabuhi? O aduna sila'y walay nagkaangay nga mga kinaiya? Tungod kini kaysa dihang nakahibalo sila sa kamaturan, wala nila kini kinabuhian sama sa ehemplo ni Kristo. Wala nila si Kristo gitugutan nga kuhaon ang ilang mga masalaypon o bati nga kinaiya. Kadto lamang nga ang ilang pagkakabig matarong ang nagadala sa matarong nga mga prinsipyo ngadto sa ilang pagkinabuhi. Kadto lamang ang lig-on nga pagkatukod sa pagtuo ang magapuyo pinaagi sa pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Adunay daghang nagapamatuod nga matag adlaw sila wala mausab sa ilang kinaiya kundi sa teorya lamang. Ang tanan buot nga pinaagi sa pagtuo magadaog sa korona. Apan daghan ang dili andam sa pagkigubat sa ilang dili hingpit nga pamaagi. Ilang gipabilin ang mga kinaiya nga mao'y nakahimo kanila nga dili makapahimuod sa Dios. Matag adlaw ilang gilapas ang mga prinsipyo sa sagrado nga palaod sa Dios. Kun unta ang tanan magatuon sa yano nga leksyon ug ilang dawaton og isangon ang yugo ni Kristo, niya magatuon sa bantugan nga magtutudlo sa iyang kalumo ug sa iyang pagkamainobsanon nga kasing-kasing sila mas maayo nga makatuman sa ilang pakingsaad ngadto sa pagigugma sa Dios labaw sa tanan ug sa ilang silingan sama sa ilang mga kaugalingon. Sila magasugod gikan sa sinugdanan. Si Kristo nagaingon, isangon ninyo ang akong yugo sa pagpugong ug pagtuman ug magtuon kanako. Ang kasing-kasing mahimo nga matarungon diya sa Dios. Pinaagi sa makalala nga gahom ni Kristo. Og tungod kita mga umalambit sa Dios no nga kinaiyahan, kita magausab. Ang pagpasig-uli, pagkabago nga buhat magasugod sa kasing-kasing. Kay gikan niini magatubod ang mga butang sa kinabuhi. Unsaon man nato ang pag-alagad pinaagi lamang sa ngabil ug isipon nga kiniigo na? Ako nagapakaluoy kanyo. Matod pa ni Ellen White, alang kag Kristo ayaw kamo og hunong sa tunga-tunga nga dapit, apan padayon sa gihapon, abanting ngadto sa pagkahingpit sa Kristohanon nga mga buluhaton. Atong biyaan ang butang nga walay kasiguruhan. Atong bantayan ang atong kaugalingon sa tanang kakugi. Hinumduman nato nga ang atong responsibilidad ang tanan natong dili maayo nga pagpakita sa kinaiya ni Kristo. Dili nato giyahan ang uban sa paghimo og kasalanan tungod lamang sa atong dili maayong kinaiya og patasan. Kapaglaom, atong bantayan ang atong kasing-kasing sa pagkakugi gayud kay dinhi sa atong kasing-kasing nagagawas ang mga butang nga mogawas sa atong mga ngabil maayo man kini udautan. Ang atong mga kinaiya labi na gayud ang atong mga pulong ug binuhatan nagasugod sa kasing-kasing. Kung dili nato kini bantayan, mapakyas kita sa atong Kristohanong kinabuhi. Ilabi na kun ang mga sayop nga kinaiya ang magagawas niini. Busa kun naagaangkon kita nga adunay nagapadayon nga kahayag sa Dios sa atong kinabuhi, atong bantayan pag-ayo ang atong mga kasing-kasing. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon na mga man sa langit. Tabangi kami nga among makabot ang labing taas nga estandarte sa kinabuhing Kristohanon. Among ginaampo ang magabuhat ka kanamo ka pinaagi sa imong grasya, among madaog ang mga kinaiya nga dili angay sa imong gingharian. Sa ngalan ni Jesus. Amen.